Pinakadako nga kantidad nga nakumpiska sa pwersa sa Western Mindanao Naval Command nga smuggled nga sigarilyo mao ang ilang operasyon ni atong Sabado, Pebrero 21, 2026. Di nasakpan nila ang MV Sarhana sa Marungas Island, Sulu nga nagbiyahe og 600 master cases sa assorted smuggled nga sigarilyo padulong sa Dipolog Zamboanga del Norte nga mo kantidad sa 34,680 pesos. Sa susamang adlaw nasakmit sab sa Navy ang 336 master cases ug 45 rims sa smuggled nga sigarilyo nga karga sa MV Fatima Darsa nga nailasab sa MV Mad Max 2 sa Little Santa Cruz, Zamboanga City nga mobalor sa 19,454,370 pesos. Samtang ni atong Valentine's Day na intercept sab sa Navy ang MV Afaya Shesa sa Ricodo, Zamboanga City nga nagkarga og 25 ka master cases nga smuggled nga sigarilyo nga mobalor sa 1,532,500 pesos. I-turnover na ngadto sa Bureau of Customs ang mga kontrabando samtang napailawom na sab sa medical check-up ang crew members sa mga motorboat ug motor vessels. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.